Naka-standby na sa mga lugar nga posibleng mubaha ang mga taga-action agad team sa Talisay City ning kalit nga pagbunok sa uwan. Ang report ni Femari Dumabo. Sama na lang sa pagbundak sa kusog nga uwan nga nasinati gahapon sa hapon, di nakasinati man og pagbaha ang National Highway sa Barangay Linaw, Talisay City, apan sud lang sa 30 minutos. Mato ni Gary Tugunon, Pangulo sa Action Agad Team, nga miabot sa tuhod ang baha sa dan sa Barangay Linaw, pasado alas 5 gahapon sa hapon. Miabag usab ang taga DPWH sa paghabwa sa mga basura nga nakabara sa drainage nga mo'y hinungdan sa pagbaha. Ug sud lang sa 30 minutos, nahubas ang maong baha. Samtang sa Barangay Bulacau nga sagad bahaon kaniadto, ug gibantayan sa taga-action agad team, gingong nakatabang ang pagdugang og culvert aron mapugngan ang pagbaha, hinungdan nga way na sinating baha. Okupado gyud niya, daghan sa gyud request bitaw sa mga silting nato niya. Ang uban sa natong personel na sa gyud mga daghan sa mga request ato niya. Kuha na, mao na mo. Ako na lang silang inundaan nga largo na lang gyud magbulakaw or Linaw kung nanay uwan na dako. Kini mong basura mo gini siya hinungdan sa pag-clog up sa atong drainage system unya kinsa may magsuffer kita ra gihapon, so be responsible lang kita. Matag basura nga atong ilabay, dako na siya impact sa ato ang kalikupan nato. Nakalerto na usab ang mga personnel sa Talisay City Disaster o sa kabarangayan. Nagbantay sa kasapaan ug kabaybayunan. Lakip sa giandam ang mga ekipo nga gamiton sa mga emergencies. Sa DPWH nga Nobel Zone naman yun ang areas. So ang ato lang kung dako gid siya, at least mapaybaw na gyudaan tungod na ato ang mga barangay nga nagbutang na gyud og early warning system. Wala hinuoy mga natala nga nakalas o naangol sa natalang pagbaha sa Talisay City. Oban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.